RMN Drama presents What's the Style? Pagdumot Style. Timan ilang tini. Ngay nag-abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing na nagtago nilang dughan mong malibuto. Palami Style. Ibayan ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Ayoko. Nagbawa ko. Ayoko. Kasilag Style. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Dili na ko gusto makita ang laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paingon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Sa RMN Drama. What's the Style? Ako si Gina, ginaingon, kung ang imong bana usa ka seaman, meaning kuno sa seaman, si manloloko, ug every port, report. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Dira ang kwarta alang sa imong mga papeles, Ken, oh. Salamat kay Gina. May untag makumpleto na karon makasakay na kag barko. Tabang itong kog ampo, Jean. Nag-ampo bitaw ko permi, Ken. Kay gusto pud ko nga makasakay na kag barko. Aron mahawas tas atong kalisod. Kay inigdag ko sa tong mga anak puhoyn, makapatungha ta nila sa nindot nga eskwelahan. Gina, nakumplito na nga akong mga papilis. Unya, tabangan ko ni Nino nga makasakay ko sa barko. Nga siya ang kapitan. Mao ba? Mm. Maayo na kun mauna, Ken. Ken, Inter-Island na unsa atong biyahian, ha? Pero, kung ma-okay ito akong application sa laing barko para sa laing nasod, dadunti ka uban ako kay kapitan man gihapon ko sa mga barko nga akong gi-applyan. Salamat kayo, Ninong. Nung daghang kayong salamat sa imong pagtabang kang Ken. Basta dili lang magtinapulan si Ken Gina. Sa pila niya katuig nga musakay og barko, mahayahay yun mo. Ken. Ay. Observe lang una ka, ha? Ikaw ang wasis ni Harold. Harold! Siya si Ken, ang akong ginudahan sa kasal. Ocho. Ikay mahibaw nga Onong. mutudlo sa iyang buhaton, ha? Harold! Kap. Kay bahala ni King Kap. Sige. Oy, bay, Ken, bay. Ay, bay. Bay. Subos, bay. Yan, Ay, dagang mga chicks dito. Ah? Ato, tas tikitig sa mga karon. Okay. Nakita Sherman ito. Manilin og si Onajen. Sherman, manilin og si? Onajen. Onaji? Kita mo yung mga ticket ito. Sige. Ano? Sige. Ano ba sa room na kayo barko, dali? Sige, bayaron. Aray. Asa day mo karon midunggo? Ang kon diami sa Ormoc City nga Pierre Jean. Ug mapami sa gabi mo biyahe balik paingon diya sa Cebu.
Mao ba? Pero inikabot sa barko, di ko kauli. Ha? Kaya naman. Doon na pan may kuhan ka ng orientation sa opisina. Unya, inikahuman sa orientation, diretso na mis barko, aron sa laing biyahe na sad. Hala, uy. Mao ba? Lagi? Sige na lang. Okay ra. Nikasabot ko. Unsaon mo mo gid imong trabaho. Miss, imong ticket pali ho. I-share na lang ko. May ticket. Uy, ticket. Dara. Dara mo ticket, miss, oh. Okay, thank you. Buhi lang akong kamot, Bi. Kaya huwag pa mo din ako ng butang nga ng ticket, ha? Bisa, ha? Kini. Noon sa badi ay, uy. Ikingunit. Ako din si Gina. Uy, Gina. Lutag nga ni mo, eh. Gina. Sangay di ka sa akong... Sa imong asawa? O, dili, uy, ulitaw pa ko, uy. Sangay ka sa akong mama. Bye. Kanong babae ba? Ninar mo na ligo. Kanong tupad ni Eliezer ba? Kanong bangko na itong steward din. Ligo-ligo sa bangko ng rooftop. Kanong tupad ni Eliezer? Uy. Ako kailan na miyan ang duha ba, eh? Ha? Kuan si Gina. Gina mo'y pangalan niya. Hindi ba? Gina? Gina. Sangay si mga asawa. Kung ato palawman ba? Sangay. Sangay. Pero laing spelling siya nga, bay. Ayong Gina kay G as in jar, niya E, N-E, niya H, kuno. Ang kanang una, unsa to i-spell ang una? Una? U, N-A-H mo na, no? E-H, Mo na? Mau yan. Sige. Daulan ito. Akrit na nga, dulo na ko siya. Sige. Uy, pero, bida. Kung masakpan tani mo kalaki ba, ay lang kayo pahalata, kay maputbol yung kani. Ay, sapa ni Ninong, bay. Hi, Gina. Hi. Nidool man ka na ko, Ken. Kita mo ko nimo. Kikisa mo dahil mong agtuon sa kuan, Ormoc? Mabisita lang ko sa akong mga paryente kay Fiesta Manggod. Di ay. Doon na rin kay mga... Doon na sa ko'y kaila dito sa Ormoc. Bakit Dahil naman? nagkain ko kaila dito, eh. Sila si kuan, itong Kapitan Gina Racasa. Kaila ko to. Sangay gyapon na ako. Sa nga gyapon nimo. Oo ba? Kini gyapong barkuhay mong sakyan ni pauli nimo? Basin. Yes. Ganun niyas ka man ha, Ken? Enjoy the fiesta, Gina. Bye, Gina. Sa kayo balik ng barko, ha? Okay. Yes. Salamat kay bisa kay balik ini nga among barko, Gina. Kuan man gud wa man ko lain kasakyan. Amo sa kayo ko ganihang bunsagay da may fast craft Pero unsa man? ay wa dali na mo abot sa Cebu. Maulag kita kay kumabot Cebu. May rasa doy aron kana makalugar tang istorya. Nek kuan man gud kini. Abi ni mo, Gina. Kini. Ano ka uy? Sige man ako kakigamig-gam diha. Ano ka? Kini Jan. Ay gusto kang isulti? Doon na yun. Pero, ay, abigod ni mo. Lalabat first sight ni mo, Jen. O
Tinuod jud mo taga-barko, uy. Mga maayo kay mo atik. Dalawat first sight lagi ko nimo. Tinuod akong sulti nimo, Gina. Dili atik. Dili atik ra. Basig ninyo ka na, Ken. Uy, ulitaw pa ko, Gina. Uy, ulitaw pa yun ko. Ulitaw ko. Ulit nga tao. Oh, kumusta naman ang imong bana, Gina, ha? Okay raman si Ken, ma. Niato ron kay ni-text ko ganinang kadlaw nga modunggo ang barko karon dinhi sa pier sa ato. Nagbinuotan na dahil siya. Buotan mo gud si Ken, ma. Ayaw kumpiyansa. Daghan ang nag-ingon nga kanang mga seaman, daghan kuno nag-chick. Kay every report, mo report kuno na. Si Bako in town maoy. Di lang gid na mahitabo ni Ken nga akong bana. Napo yung punay mo sa kay barko eh. Nganong karon ka lang ni uli? Dini si mama ka kanina. Wa nimo magkaabot. Nasa man di ka puy ka? Masahian di ka. Bitalikod pe. Oh, kaya talikod ko ha. Oops. Kana. Dire? Oh, upiyong sugid dito. Oh. Islita nang dapit sa akong pangiyuran. Ay. Mga makakiyod ko na. Sige. Kana. Unya na piyong Ken. Ini ko man ako gilot nimo. Kimingaw na kay ko sa kong bana. Ken? Uy. Uy. Dali ang liha ko. May kay ni anak ko bikin. Kita naghalam pa sa iro taon. Oy, tinguli mo guro sila. Ikay na tayo mo isyo ticket kay nanghir kong kapo muli ko taon kay dunay emergency sa mo. Oh, mau ba bayarol? Musta na Gina, ha? Mitis, musta na? Okay na. Kasi kumbati yung duwa ka. Rubida. Kiring. Musta man? Wait kumbating na hitabo kay nagtigom ko kusog kay musakay mo karong gabi ining barko. Sakay mo pus Gina. Excited ako Gina bayarol. Nganong ni aman ta dinhi Ken. Aron way makadisturbo na to gud. Ningaw na no. Ningaw na gigayong. Panay nagtikaw-tikaw sa palibot. Nagatuog ng mga pasahero ng barko. Hindi to sa palibot din yan, no? Ang bitaw. Gina? Jen? Jen? Lamian mo, lips. Gina, uy, tamis kayo. Kaya. Oops. Dali. Ini umiiop. Kinugong ko. May bila eh. Minaw na. Pangitaon ako si Ken. Ma-surprise kit siya kayo man siya makahibaw nga misa kay puko ining barko nga iyang gisakyan. Isip mo sa kasiman. Timing put nga nagkasugat ng duha ni Harold na amigo ni Ken. Giyatagan ko niya pasa sa barko. O nagkasakay ko nga free. Hay makaroon si Ken eh. Mangutan ako sa barko nga iyang kauban. Kaya nagbantay sa kantina. Muna akong pangutan-oy na. Excuse me, mahimong mangutana? Mahimo kayo, miss. Unsa man na? Hain ron si Ken. Si Ken, miss? Aw, bantayin ang kwarto ha. Naay mo gawas nun diha. Igun sa makang bay Ken. Uyab ka niya? Na, daghan na mo. Ha? Unsi, daghan na mo. Daghan na mo nauyab ni bay Ken. Unsaon?
Gwapo manggod mo, daghan nga babae ang makagusto niya. Tempa, taga diin day ka, miss. O kinsa man ka? Ako si Gina. Naa sa amo nagpuyo si Kenken. Asawa ko niya. Unsa? Iya kang asawa? Patay. Sa may mamatay. Oh, Pagtarong sa imo sinultihan, ha? Patay. Say patay. Haway. Ito ana. Kapoy ka no. Unsa na ni? Ako! Hoy! Di lang ko ni mo ihatod sa kung tihiras, Kenken. Gina, niya ka. Di siya kayo ganing barko nga. Nga? Nga imong gisakyan, sad? Oo. Nisakay ko. Nisakay ko tuyo. Pero ako'y nasurpresa kay nakita ta ka nga sweet kay ka nag-abay ng babae nga diha mo gikan ang kwarto, ha? Nagulsa mo duha diha, ha? Nagulsa mo! Ay, sige, Kenken. Ay, kung padlong nga, day. Kay may katungod kong Kenken kay bala na ko siya. Imo sa bana? Kayo! Imo sa Kenken, ikaw ka! Gina, let me Ha! Ilas! Pinalit may impas mo kabit? Uy, may kang mo piling babae Kenken na kada. Parehas sugngan ako da. Mo imong iuyab. Ken, magkakot ka! Iyo, naglarin ako ni mga itong pagkababae, ha? Gisulting ka ulit tao ka, pero magkakot din ka! Ay. Magkakot din ka! Hoy! Ano buglo akong bala kita yung nagbuglo? Kita mo yung nagbuglo! Dire! Gusto mo na, Gina! Gina! Ginawan, Gina to! Gusto na mo! Ginawan, Gina to! Gusto na mo! Sukad adto, wa ko mosugot nga mosakay og barko si Kenken. Way ayo, makagubot lang namong duha. Useless ang magsiman pa si Kenken kay si manluloko man di ay. Magutong mga kasama ang kaagi ni Gina dinhi ning atong tulumanon. What's the style? Siman luluko style. Kining maong sugilanon gisuwat ni Cecil Danyusos Cabrera sa direksyon ni Tergy Adrucan. Spinner Ariel Mancao, recording editor Randy Tayad, soundman Christian The Walkers Jano. Dalit ka nato sa RMN Drama.